Ang Ginoo nga naa kanimo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang tinunan, walay tao nga mahimong pulipon sa duha ka galon, kay mahitabo kayo nga iyang dumta ng usa ug ang usa iyang tugmaon. Unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod dinhi sultihan pa kamo, ayaw kamo kabalaka sa iyong kanon o sa iyong imnon ang mabuhi kamo. O sa inyong ibiste, kay di ba mas bilidhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon o ang lawas kaysa biste? Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas ni mag-ani ang ilang tigumon sa kamalig. Apan gatiman sila sa inyong amahan ato sa langit. Dili ba kamo mas bilidhon pa kay sa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang napinagi sa pagkabalaka makadugang sa gitason sa iyang kinabuhi. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o biste. Kining mga butanga gitinguha kanunay sa mga tao way pagtuo. Ang iyong amahan na tuwa sa langit, masayod na kinahanglan kamo ng mga butanga. Apan unahan niyo pagpangita ang gingharian sa Dios. O pag kinabuhi kamo, uyon siyang kabubuton, kung ang bang mga butang ihatag niya kaninyo, busa ayaw kamo kabalaka sa musunod ng adlaw. May kagalingon suliran ang sunod adlaw. Busa ayaw napunhi ang suliran karong adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan, wala tingali ko sa nato dinhi nga dili babalaka o way kabalaka. Tipik na sa itong kinabuhi mga kaigsunan. Muna na ang Ebanghelyo yun, ang Ginoo yun, na painumdum nato. Nga itong pagsalig o pagtuog kaniya, ato yung himongon mahugot o hingpit. Kaya maurag gini ang tubag sa itong makabalaka sa mga problema o kalisod ni kinabuhian. Nga kung ato na yung unahon pagpangita ang iyang harian, ang tanan ng kaigsunan, musunod na yun, umabot ka na ito. Muna, pulong ka na sa Ginoo, pulong ka na sa anak sa Diyos na niyan, hiragid sa kalibutan, ang pagtudlo ka na ito, na kining kinabuhian, lumalabay lamang, doon na yung langit at itong pag-apuyan na hingpit. Kung atong pagpuyo ng kalibutan, kanunay yun atong ipahiuyon sa pagturunan sa itong Ginoo kay siya man ang atong lamdag, manuluwas o ang atong kahupayan.